Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot. Ayan, welcome po sa akong channel. Maglabi na kayo sa karoon lang nakakita ng video. God bless po. No? Maraming salamat. Mayong ito sir. Sa itong pamati. Ang lawas, Ito ng lawas, sa likod. likod. Ato sa nikuha na naan. Ito sila naman. Semua siguro. Yung buka ng lawas, sa likod. Ano siya po yun? Ang hawak. Hawak. Ang init sulod. Maray na init sa loob. Ang sige mong pampan ka ng number 1 yun yan doon. Formatic yun yun mo. Sige, bilong likod niya. Wala ka ng init sulod. Nahilo tabi ka sa ruwa pa. Hirap naman mo. Kabila na rin kami ng dawa. Gano'n rin. Dagang mga pahilap sa kong basta bilang ikan ng mineral. Ginagawa yung rice. Yung rice ba? Nakabuhay mo ko yung rice. Bakit? Okay, makatiguag dali. Sige, so ayan guys, shout out sa taga Miral Street. Doon nila Kapitan Dabo. Miral Street, Vigo City. Ayan, hello po sa inyo. Asesar di atong tabangan nga mamayo yung pampislawasan. Ang nadungog man ninyo ang testimonya. Tabangan nato ng mamayo, siyempre ilan pa na siya pagkampot ginosan mo. Sa try nga mo doon, maning kamot ang mamaayo mo. Tutup sa itong mo, kay Pai, natin kinapamatis kalawasan. No? Siyempre, sa karoon lang nakakita ng video, please subscribe no? Click ang bell button para updates kami na upload matang adlaw, comment, like and share. Ayan, comment lang mo niya sa mga Facebook friends o sa subscribers na ko na sa akong YouTube channel nga Road to 3,000. Thank you so much. Shout out po sa inyo. God bless. Shout out po sa top 3 countries viewers, India, Indonesia, Philippines. Huwag simple sa lahat po ng mga OFW. Ayan. So please share this video. Love you guys. Okay, so sobrang gulat guys ha. Okay na to. Okay na daw. Ayan na lang to, muna na. Okay na, okay na. Okay na. Okay na. Sulit daw lang tayo YouTube. Update na po. Paratis nga, update balik lang. Abot na lang yung paano mo. Ano, repalit na ito binlo. Ha? Gani pa dito sa... Kamay pa. Ang kuhan lang dito, importante lang yung boss. Na viewers. Saka na kamay boss. Kamay lang. Okay. Tuturan ka boss. Init sulod, no? Wala, yun siya ka, anong, wasa ka boilo. Napundo ba, pundo. Pundo. Hindi ko maghilot ko mo ron, yun ang ito. Alaksan ito para BOGC. Sa pula ka mo ito. Ikaw na ka. Oo. Pag magkuhan mo ron, hilot, inom ka, tambal, human. Busog pa ka, inom ka na po ng gatas. Nakagilot yung gutom ko nando ba? Gutom yung tinaon ba? Ding! Ding! Larissa! Larissa! Sana tayo naman ang panggol. Sa John Marcelino. Wala si Yumi, kaya mga ano mo. Wala. Yumi, ito ano.
dyan? Brian. Una ko. Nay Demon. Aman ang suntaan mo rin. Ano ko mo na dito. Kita to ng motot. Opo, iso kasi yung mino. Iso kasi yung niya na siguro ito. Ayo. Ayo. Wala sounds. Oh, ini. Dari aku. Ding. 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 Ini. Wala. Apa? Wala. Basta itong dako ko. Asan dako ko. Kanang dako ko. Utang ito. Unsa ni? Look of the blind eyes do. Yun, may paghungit na daw. Yume. Yes, no. Lingkod ko dong. Lingkod ko dong. Dapat mo, dapat mo. Sino?
Di mana guna isuot guna. Hindi naman, gusto din ako. Basta na wag na wala. Lo. Basta naman. Mayat ka? Kaog daghan? Ayun. Kaog daghan, oh. Relax na ang yaya, unya. Relax na ang yaya, unya. Oh, Isa na. si Arnold. Relax na ang yaya, oh. Gipakaon na ako mga adopted. Oh, dapa. Ito pang isa, oh. Pang isa. Bango na. Oh. Na-relax nang yaya. Taon-taon ani mo. Busy na po. Paita. Nawa na lang ako hungita. Paningkamot mo ganyo kay kapoy ko. Yumi. Lulo, oh. Ini tawag ka. Mawawang ubo. Oh. Lala. Hulog ka na kamutan ng lada. Hungit na, hungit. Nah, kaon. Napag-isa, oh. Yahay, pagkag-isa. Kanon pa ka daw? Oh. Uy, dugang di bata. Oh, natog. Ah. Tug dugay kay natulog, uy. Pagkatulog, nagluto. Nalagaw ka ng bro. Hindi ata magkasik-kasik. Plato. Ay, kadugay sa abot sa plato. Ikaw din. Napakay kanon, kami. Dili niya ko kanon. Ano dahil hindi ka anak kuya? Only rice man. Anak dahil hindi Only rice daw. Anak, tutag paita. Only rice ba daw? Yumi, only rice, Yumi. Dali. Upat ka buhok akong anak. Ay, ginoo, paita. Ang duhat, o pa ng eskwela pa. Isa. Kuya Bijig si Angeline. Oh, ino. Ha? Buntis sa sila. Ha? Buntis-buntis, din kay katiman na ning gamay. Buntis-buntis na pod. Tugway. Kay katagad og pa taon niyang anak. Yan, buntis. Ni dali anak kon ming. Ay. Tiguang tagdali. Ligo man lagi ka. Kuwang na sa hilot. Kuwang na sa hilot ba? Panuhot na sa aircon dia. Ano ka mainom, sir? Ha? Ano ka mainom? Kunay hangak. Kaninom ka ba kani? Paas. Ha? Kunay hangak. Inom na ba kani? Explain ako. Wala na gani. Uric acid, nadala sa ganito inom. Sugar na soft drinks, kape. Ugma na mo kagawas. Minuto. Babil de ay.
Hindi man na, iniground sa doktor, pabiling dayon. Gusto magpa-admit man lang, gusto mag-admit. Gawa sa mundo. Basta mo eh. Sige na, duga ka nun. Oh. Oh, Tito Amon, oh. Sige ka, first kanulis Tito Amon, oh. Kung gagawin tayo mo, alcohol. Diri sa. Ano yung ginamabungkang ko siya, pag dili ma... Agi-agi sa isang. Hinay dia, hinay. Hinay na ka? Kanon pa. Oh, Tito Amon, katulo na maghukad si Tito Amon ba? Ganahan sa iyang sudan. Ang rice man. Ang rice mo lang. Nagubusda sa ano. Kung ko lang madayog food anime. Ay, yung may pati hinay niya. Kuya Diamond, oh. Oh, mura mo tanan tag-ulo ka order daw. Tag-order isa. Yumi kanon pa ka. Kaya pinapaa. Dili na. O kauna na ng egg. Kaya pinapaa. Ano man? Hindi mo magpapahagit. Hinayan lang, hinayan. Importante kini pa. Nagkakamali ko gapon dito eh. Kauna sa taong wala na. Iwas gina na, kaya. Silbit pa. Last time. Bili ko. Manudlay ron yung ha. Manudlay ron. Kita kayo, Mary. Purot naman yung kanon. Ang sudan na lang. Yung mo ito. Ginagawa mo ito tagawis. Ginagawa. May bukog na doon. Tanawa. Nanuro yung dawis gabi eh. Nanuro yung dawis gabi eh. Tagbaw eh. Dagan yung tao. Wala eh. Wala. Ang tao dito ang giadto kaon ra. Kaon pa. Night market. Ano ka ba no? Kaon ra giadto. Gawan pa may payo na ngadto. Sa Don Marian, no? Don Mariano na banda. Ano, kinaganggang. Dito mo na sila ganggang nananaw. Oh, Nanangkuhan niya, paupal. sa ubal ba? Sa ubal. Salbakuta. Perting pagkuan, laag. Nalimang kung nagkulato nila mga dugay daw kay mga salbakuta. Kung is 12 naman daw. Ano siya man itong ikanta gabi? Aljun man to. Sa to Jason. Jason. Jason, nanapas si Kukoy. Kaya sa kanta ko. Ha? Kaya sa kanta. Bok, kaya nakagawa mo mga dugay daw kay si Kuan. Oh, tulo man to ka banda. Dugay daw tayo si Nitanaw ra kog live oy mga alas Salbakuta. 10. Tanaw ra kog live. Nitanaw ra kog live. Natong Ang tao kay murag susok. natong na ko kay una na ko sayo na pud si Saysay ugma na ko Ginoo na bilan. Abi ho. Gabi sayo man ni nga to kay pagkasab-an. Pagkasab-an kay sige naman lagduwa, di naman mga tog pagkasab-an. Da tog lagi ahat. Na? Tulong mo gabi ahat no. So, sila galit ay. Suko ang lolo. Kapoy pa kayo niya magsige pag kiat. Buntag ang gabiin na tong Tug sayo no? Ano tubig? abot sa dawis, porke pa din sa muka. Umat ang dula pagbalas. Nagduwa og balas. Pero nasultian ka sa'yo man uli. 7:30. Uli kag Pero alas 8 pagka alas 8 nakakagawas. alas 9 daw. Dito din. Wala, di daw Di maglinis kagagawas daw. ang mga tao nanulod pa. Kaya mas baga daw ang isulot. Kung sa man tagi adto in taon, oy, wa man tayo natanaw dito. May marites lagi ba? Wala lang doon, yun ang Ah, bag lang. apil pang gagmeng bata.
Lago dito. Kakapoy-kapoy. Isang nagbutang na lang dito ba, balo, kada pang naabaray Nangaon may tao mi dito. Hindi, makitaan. Barbecue o. Ang sarap po. Barbecue, hotdog. Oh, Ano doon? Nya kanon. Ginoo ko, may balik ka nangaon. Kasi din, kay order pag kanon. Tama na ding, uy, kay... Kayo may bahin. Kaya di man Ano na nahurot mga niyo parte, may bahin. mapaputong gamaya. Pila tong kanon? Ang jeez, nagmay kaayo. Maya to eh. Kasi yung may mga na, magkahurot siyang bahin kay... Nangaon na po may o ka ng quick-quick. Mga street foods. Mukhang ka pa? Ganahan na siya kaon kuya. Unya, di na po mo kaon. Nako. Tama na na, kayo. Nako. Ulang. Dali, lamin. Ay, ko na lang. Hindi ko lang. Ha? Kung itong sudlay nga green ka, manudlay ka. Manudlay ka, dali. Pero sa nang kuanan eh. Pilit siya, dagang dola. Bunin niya lolo. Sponsor. Lala. Ako kung magkaon na mga tog na. Matog daw. Matog daw. Hindi ka magkaon. Ako magtawag ng mahirap. May earring. Sila na may naligo. Kaya wa naman kung nakaligo nila. Kaya busy kayo. Wala, paningkamot mo kaligo. Wala, panudlay. Bit yun sa... Wala, sira ka manudlay ka. Ilay, eh. Sira mo, lolo, maug na. Uy, karoon pa na nudlay. Busog na ka. Busog na ka? Busog na. Napaliti ko Jollibee lo. Busog na. Na lolo. Napaliti ko Jollibee lo. Malete ka, Jalate. Dako kay nga kuya basta Jollibee. Ah? Dako kay nga basta Jollibee. Ay, Ito daw? Basta Jollibee dako kay nga. Ina si lolo ka pang Jollibee. Tarong dum. Tarong. Naasa di si Lola. Asa sa Lola? Tumpal ka na. Wala pa nang uli sila manang? Mopay maglakaw. Aw, asa ba ito? dito sa dumpster. Ano na sila ikuan? Alo, gani dito no, apila. Pandit. Aba, anak dong. Bawa nga. Mga bata. Bato mo ito. Yung may na. Yung may kabalo man kayong minoti brownies. Ayaw ba? Ilamis. Inado yung say brownies. Ilo. Na. Mahok. Na brown. Kusang ilok. Buhat? No, brown no pag ilok yung may. Nakapito ang mong brownies. No. Kasi kapito amon, kay waligo. Naan brownies. Ito
Amon kayo, ligo-ligo. Nalaw na iyang ilok. Ako power. Human sa gamay, dili na po sa gamay-gamay. Ako banbat ako, dahil naman sa lakot ako. Human sa dako, dili na po sa gamay-gamay. Paano kagabiin na po? Oh, naging kagabiin na po. Ayan na. Dah, kabang ka diri. Power na ako, Kuya Amoy. Ayan, ayan. Ayan. Kaya pinapaako sa. Ano naman? Hindi mo sabihin mo silbi paagit. Lugi ka! Nasa hilag lugi. Kaya naman ito sa una nga murang buhulog ka trip. Paan yung Lugi ka ba? Wala may Ha? wala may sakit iyang paa. Dito naman yung sakit. Sa likod, puno ng sakit. Di, yay, doon kayo, hindi ka magudlay. Na, lugi ka simbayan ba? Wala magyapon. Nindot sa ito kaplitongon. Kanya na, ininanay, gibati sa paa. Hindi mo silbi yun. Ano ba nang tinudod kay mo? Mo ganyan pinakahandlos na mo. Aklay, tanan. So, di ba, kapuyon ta? Ang sagay mo, mo lingkod. Lingkod sa tayo, kapuyon. Busog na ka? Kapuyon na doon Wala tayo. kang kaon. Ah, Busog lang. ah. Wala kang kaon. Garilas. Buhulog ka trip. Kita nyo, dito. Wala. Ano yung bugtos yung buo? Ayun lang yung upload. Ayaw. Tanaw rin ka na. Higtan mo yung buo. Ay. Napay mo sa Nawala rin kang buo. videos ko mo. Nga, brownies. Saan na ni ilok, wala. Ano? Saan na ni mo ni? Tinawag niya itong YouTube. Oo na nga. Meron tag viewer, di. Okay, kay Sundo. Nga. Wala na kayo dawat ko. Ayaw ko na kay mabukag na po ni Ron. Pa-update pa daw. Ay, naglapti. Nabungkag na po na imong buhok. Ko na matagag may raman bang vlogger. Isa na ulit. Gaga. Nahilar ka, di. Walang hinay, pagkakusog ng hilot. Kusog. Hindi. Nakabot na ko sa buwan niya, di mapasunduan kay. Ayaw ko na bungkaga. Pero, asa man ka, narapas ito, Ano ano dire? Naputol lang. Sige, nag-update. Yung update. Hindi ka pag yun, ano ba? Manaw, Bitch! ko na ako dito. Dili sa kanay nagtawag. Kensa. Dahil chat. Bila. Si Bila. Kailan kang Bila? No? Kailan kang Bila? Ha? Awa. Hindi kaya launa mo ka, dahil ko ba, launa. Ako ang tiil diamond. Awar mo pang masangit na ron sa... Sounds mo, Magi ni Timon. Hindi mag-upload, bahala ka may mananaw. Ito wala, plus na lang. Plus na lang itong upang ganyan. Ay, kalain og nawong. Wala na yung ilok. Ano pa? Dalawa? Sila niyo to. Udan niyo may uy ba? 3, 2, 1. Klap klap! 3, 2, 1. Klap klap eh. 3, 2, 1. Service diri, Klap service diri. klap. Klap klap yung me. Uy, ano?
Bato kong balay o Meron lang din kahapon. Tanawa kahigot niya na ko. Hindi na sa kasi, diretso na ko tibao. Biyahe pa. Bayo mini ato kong balay. Man, uli na po rin. Hilot po. Man, ang service po. Ano na ba? Kuan na ko. Kuya, Ha? Kapoy, oy. kusog ba? Hindi nga ulit-ulit lang. No? Ha? Ikit. Wala na. Ito, gahapon, lilat ako, Mr. and Mrs. Wait Banda, down! grabe, litad-litad ang asawa, natulog. Eh, naman, sana all. Siki naki naki no tokoro ko toko to. No kiki ka tokiyamu oreki ko. San na tol? Ayun na ming. Nabalot at tanggal anak ko. Nagusan ko. Belum mo kinakawalan mo. Hinang-hinang natatag-sweldo, ha? Update. Wala na. Di na magawa sa saysay. Update. Pag ikuan niya ihawa. Di hapon. Ito kita hawag mo update, natin style. Kuan na ko. Yaman. Kaya ganun nila wala. O banin. Ayaw kibanin. Fly, Bagi fly, fly.